DXDC Radyoman Report. Nisangpot sa madugong engkwentro, human alegasyong nisukol ang target sa bypass operation sa Turil Police Station sa Abrigana Compound, Barangay Bato, Turil, Davao City. Identipika ang suspect na si J.R. Dalisay Barbenido alias Abdul, 29 anyos, driver ug residente sa Purok 1, Barangay Lubugan, Turil, Davao City. Sumala sa Turil Police, positibo kini napalitan og shabu apan dihang namatikdan sa suspect nga undercover police officer ang kad-transact niini. Inay isumite ang iyang kaugalingon ni bira matod pa kini sa iyang .38 nga revolver sa iyang hawak ug namusil sa mga operatiba samtang nibalos sa mga pulis ug naigo ang suspect. Gidala kini sa Davao Medicast Hospital Incorporated sa Lizada, Turil, Davao City ang suspect para sa immediate medical attention apan gideklara na kining dead on arrival sa doktor. Na-recover sa mga otoridad sa crime scene ang mga shabu nga mo kantidad sa 65,620 pesos ug mga drug paraphernalias. Nilusad og parallel investigation ng Davao City Forensic Unit 11 diin nasakmit ang .38 kalibre nga revolver ug mga bala. Gidalang patayng lawas niini sa Villa Funeral Homes sa Turil, Davao City. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.